Mituo bata nga si Jesus lang wala na lain nga atong mananambal. Amen. Si Jesus ni ami tungod sa ngalan sa Ginoo. Ni ami tungod kay buot sa Dios maandam atong kalag. Duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mubalik ang Ginoo uban sa mga anghel. Mutingog ang last trumpet. Sama lang sa pagpamilok kitang tanan sa gawon sa Ginoo. Amen. Mao nay pagbalik sa Ginoo. Busa nga ni ami aron nga pagdasig kanimo. Mga higala, mga silingan diri nga dapit. Now karong oras sa pwede ba nga maghimo ta og kabinan pag-ampo di sa Ginoo. Buhata sa kinasingkasing. Ayaw paminawa imong abay, i-focus imong hunahuna sa Dios. Nabisan na ata diri sa kasada, pero ang presensya sa Ginoo munaog karon. Munaog ang presensya sa Dios. Muhikap sa iyong kasing-kasing karon. Ang Espiritu Santo sa Dios magministeryo sa atong kasing-kasing. Pwede ba nga isa nato itong mga kamot? Uban mo kanako nini nga mubo nga pag-ampo. Isip pag-ampo sa patigsaad sa Dios. Uban kanako langit nun nga amahan. Kusga daw langit nun nga amahan. Dios nga magagahom sa tanan. Amahan akong gidawat ang imong pulong karon. Mituo ako ng imong bugtong anak na si Jesus namatay babaw sa krus, gilubong ug nabanhaw. Ginoong Hesus, salamat nga imong gibayran ang akong sala pinaagi sa imong kamatayon. Karong orasa akong hinulsulan ang tanan nga akong nabuhat kanimo sa hunahuna, sa buhat og sa akong pagpamulong. Ginoong Hesus, putlia ako pinaagi sa imong pulong. Og karong orasa isulat Ginoong Hesus ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Hinumdumi ako Ginoong Hesus sa adlaw nga ikaw mo balik. Salamat sa imong pagpasaylo. Gikan karon akong gidawat ang kinabuhi nga walay katapusan pinagi lamang kanimo. Kining tanan akong gipangayo, gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Magampo ko. Ito yung mga ibatik ko. Hallelujah. So sa ibatik ni mo karon sa imong lawas, luya ta. Kapoy imong lawas. Samad. Okay. Ito ang Ginoo nahigugman nimo pag-ayo. Karong orasan ipaminaw sa Ginoo ang atong pag-ampo. Father, right now in the mighty name of Jesus. Yes, God. Ikaw Spirit diabetic ato kahinginlan. Gawas ani nga lawas in the mighty name of Jesus. Jesus. Come out over this body right now. Spirit of diabetic in the mighty name of Jesus. Ang kaluya sa lawas, tanan nga naga Hallelujah. disturbo sa lawas karong orasa akong giabok, akong gipadlong matunaw in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Be healed in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, karong orasa ma-restore iyang kusog. Akong hinginlan ang tanan nga mga ugat sa lawas, ang tanan nga mga organ sa lawas, mo function Lord nga dili sa sama sa karon Ginoo, mo balik sa normal in the mighty name of Jesus. I release the healing grace right now. In the mighty name of Jesus. Ang bagong kusog Ginoo nga gikan kanimo, mabatunan ani nga lawas. Right now in the mighty name of Jesus. Right now, be healed in the name of Jesus. Be healed. Ikuha ni mong kamote. I-stretch mo makuha. Receive your strength in the name of Jesus. In the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Thank you Lord for your healing. In the name of Jesus. Sa'yo paminaw to. Karon, hindi na. Wow, ito palasatan si Lord. Naanggang sa Ginoo, nagliyot. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Lord. Ikaw na, sige bati ni mo na. Imong hawak. Hallelujah. Karon, sakit karon. Asa napit nga hawak. Kanidre, sakit yun. In the mighty name of Jesus. Amen. Wala Yes, kay God. habak na Wala. Kani mo sakit? Ako kang hinginlan, sakit sa hawak. Come out!
in the mighty name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Lakaw na. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Balik na. Sige, check yung lawas. Check yung lawas. Tawa, nabay sakit, hawak. Check. Pangita. Hallelujah. Saman. Ha? Pikas na pod. Ibalhin. Kani? Sakit karon? Kani diri wala na. Wala na. Jadi report. In the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Amen, God. Tanang bukog, tanang mga deform ani nga portion sa lawas mo balik sa normal, mo function mo operate sa normal right now. In the mighty name of Jesus. Be healed, be restored in the name of Jesus. Check na. Sige, anang til. Pagita. Ita ang sakit. Suman. Wala na. Ito palakpakan si Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ikaw ba? Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Ikaw, Ches. Hindi ba ito? Diabetic of high blood. Sa mong isa nagibati imong lawas karon. Kapoy kayo. Hallelujah. Tuo kag milagro sa Ginoo. Amen. Andam ka mo dawat sa imong milagro. Hallelujah. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Spirito sa high blood. Spirito sa diabetic. Ako kang hinginlan ani nga lawas. Matangtang ug malaya ka. Hallelujah. Karong orasa di na ka mobalik in the mighty name of Jesus. Spirit of witchcraft, come out. In the mighty name of Jesus. Demonic covenant ani nga kaliwat karong orasa akong giputol in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Be healed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, akong gimanduan karong orasa ang ugat, bukog, unod, o function mo operate sa normal. Bagong kusog in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yan ana yung tunay. O sa gipati nimo karon. Naik kaluya sa may mong paminaw. Di kay arang-arang. Iayo ko sa Ginoo. Amen. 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 Glory to God. Kapagpayagan si Lord Jesus na. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nay, ali nay. O sa imong gibati nay. Hawak. Ano mo niya? Paglisod siya lakaw? Lakaw ka. Pero ubo ka. Tapos sa pilain. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Rabas Sandarayasi. Thank you, Lord. Right now in the mighty name of Jesus. Amen, God. In the mighty name of Jesus. Lord, I release healing right now. By the power of the Holy Ghost. Jesus. Ma-consume ang tanang demonic witchcraft. Tanang demonic sickness, infirmities right now will be consumed by the fire of the Holy Ghost. Lord, I release healing right now from the top of her head down to the sole of her feet. Amen. Be healed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tanan nga espiritu nga nag-among-among ani nga lawas. In the name of Jesus. Lord, salamat ma-restore ang kondisyon ni nanay, siyang paginhawa. Tanan Ginoong Dios, ma-restore right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa paminaw mo nay. Gana? Inalagaan yun. Hindi na siya mubalik. I am healed. Ikaw ba, ayon na ko sa Ginoo. Ayaw ako sa Ginoo. Amen. Praise Thank God. you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Sa pa. Nagibate. Ayaw ka ulaw. Ay, kaulaw na. Isang unsa nga gihambing sa inyong lawas, ikaw sir, sa inyong gibate. Diagnose ko immunity disorder. Sa tanang specialista nga mo na Oo. naduulan naman sila no third grade. Sa ako mga maintenance. No cure. So Lifetime na incurable. gid ako ang Unsa yung ngalan nga sakit? immunity disorder. Immunity lupus. disorder, lupus. Unsa may gibate nimo ana? Kuan palit lang kong kaluya. Anytime palit lang kong kaluya. Ninyo na ka? Palit lang-
Amay mong bana. Sa trabaho. Trabaho. So iyon ang doktor nga wala na kay kayuhan. Yan, So, tinuod. Murag condemn na ka. Nga murag lifetime na ka magsuffer. Kahit na mag... Mga kaigsunan, mao din ni rason di pa ani mis Ginoo. Hallelujah. Ibati na kong presensya sa Ginoo. Ako kang gi-challenge sister. Mga lagad ka sa Ginoo. Amen. Oh, God. Ipadala mi sa Ginoo usa ka ang rason. Debate na ko presensya sa Ginoo, ayuhon ka sa Ginoo karon. Andan ba ka modawat sa imong milagro? So kanang gihatag sa doktor sa imo ato nang i-reverse. Nang sila ka. Amen. Bata pa ka, gamiton pa ka sa Ginoo, napatay bata nga gamay. So dili nato na dawaton kay mao manay statement sa kalibutan. Ang kalibutan puno sa bakat, puno sa pagpangilad, mao na ang kalibutan. But there is God. Amen. Ayaw mo na sa Kita sa Ginoo karon mo kasing-kasing. Na yung Ginoo andan sa mutubag. Tingnan ang Bible. Call unto me and I will answer thee. And I will show you great and mighty things which thou knowest not. Sa Jeremiah 3 verse 2. Tawaga ko ninyo ako magatubag kanina. Pakitaan ko ikaw mag milagro mo wala pasukan. May Bible sa mong balay. Okay. Anyway, naman silang Pastor Romel makapalo up dire. Importante na ay prayer, na ay fellowship dito sa Ginoo. So kanimong sakit nga lupus karon ato na ning putlon. Amen. So maluya lang kag kalit. Sa imong mabati nimo ratag sa may sagara nga sintomas ana. Ay, din na sa mga kuwang granite, kung buko, O mga So ang imong maintenance pila sagara gasto? Mulibog yun. Ang bulan? Mulibog Simana. yun, taga-bulan. Kada bulan. Smil ka po. So maintenance nimo na. Hallelujah. pulong sa Diyos. Ang Hallelujah. himpinan. Sige mag-ambot ta. Hallelujah. Dawatay mong milagro ha. Tuig yun kinasingkasing. Imong i-practice matag adlaw nga Lord, salamat nga imo na kong gihan. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Father, right now, akong gisugid aning imong anak karon Lord. Jesus. Nga kining gi-issue kaniya sa doktor nga incurable nga disease, lupus. Karong orasa Lord, amo ning gi-reverse Yes, Father God. by the power of the Holy Ghost. Your Holy Spirit move. Amo ning giputol Lord, amo ning gipakgang, amo ning Spirit move. Oh, gipadlong. Mama. Spiritu sa balatian in the mighty name of Jesus. Dili makapatay aning lawasa. Yes. In the mighty name of Espiritu Jesus. sa kamatayon, walay In the kahog. mighty name of Jesus. She will not die before her time, Lord. Yes, Father Lord, God. thank you that her life is under control by your grace. Salamat nga karong orasa, Lord. Thank Gikan siyang alimpulong ato siyang lapalapa. Kining lawasa Ginong Dios na ilalom sa imong presensya. Walay gahom ang spiritu sa balatian. Bisan ang spiritu sa kamatayon, Yes. dili kahimo Jesus ani nga name. lawas. In the mighty name of Jesus, matangtang ang maintenance. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Lord, akong gimanduan ang yang mga dugo, ang circulation siyang dugo. Right now, mahinluan by the power of the Holy Ghost. Lord. Mahinluan yang dugo in the mighty name of Jesus. Ang yang organ siyang lawas, tanang organ siyang lawas, Lord, mo-operate sa normal ang tanan. Mo-function sa normal ang tanan. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Receive your miracle. Receive your healing. In the mighty name of Jesus. Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Sige, ngalan ni Mr. Hazel si Mabrido. Hazel May Makana. Ikaw, Hazel Makana, akong giprophesy karon sa ngalan sa Ginoo na from today you are healed in the name of the Lord Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. You are healed by the power of the Holy Ghost. Hallelujah. You are healed by the power of the Holy Ghost. I declare the blood of the Lamb. The blood of Jesus nga magakaber kanimo from this day forward. Yes, Amen. Jesus. Gikan karon ikaw na ilalom sa grasya sa Ginoo, sa himaya sa Ginoo, sa gahom sa Ginoo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus. Congratulations. Amen. Si paminaw nimo karon sa mong lawas. Nakakap na Amen. yun. So, i-practice mo kada adlaw, Lord, salamat nga imo na kong gihalin. Kada adlaw. So ayo pa-deceive si mo nuna kay ang yawa, ang iyang trabaho is to deceive.
sa pagmanipulate nato nga wala na ka, di wa na kay kayuhan. So ang word mo ay imong kasangga karon. I am healed by the word of the Lord. Amen.